give us good health, kasi give us physical condition, spiritual condition na maayag kayo sa among mga panunuat sa adlaw-adlaw. So Lord, bless us tanan sa aming pagkaon karon. This we ask in Jesus' name. Amen. Amen. Okay. Ladies first, after me. Share nila ilang plato. Ay, pagyanto na mo! Mga pan! Mga kulitos. Ito wala pagkakaon sa gawas, wala na mo! Ayaw mo, wala nila ng pista today. Oh, decorative. 500 lang siya, ma'am. Pila ni? Wala, 100. Ang size, Hala lang, Lagyan mo ma'am. ako 500 sa ako siya. Palit na pab, kay dito ni mas ginama baliton, 500 na na. Wala dito sa wala. Kana sindi ka na ako. Pila ni sa? 250. Bag na lang mo, ma'am. Kani, pila ni siya? Chadag print Wala pab. ka, 300. Chadag print pab. Wala ni hagiwan ni madam. 30. Oh, 30 daw. 100 ipili. Wala na, kanara akong nakuan. Chadag sin kay taas ang Kani, pila ni? andon. 135. 100 na lang. 30 lang. 150 actually, 150 gina dito sa among kuan. Pwede na ka mag-grocery din. Paano Dili siya? ka Ang kalaki price ko ba? na paano siya? Kanang sa punuan price na ni. Chadag sin ba kay ang Pag shoulder nagawa niya. siya dito sa kuan. Kahit man flag bilas dali ko sir. Ang man ito, nagatanaw nato, klaro kay kay pila man nagibutang ng frame. Sa GCU. Oo, naman GCU. Ano sa meaning sa GCU? Timog City. Community. University. Community. Community. Kay sweet corn, binaki. Kami mong sweet corn dere, karon gini-harvest. Ano ba yun? Sweet corn. Pila ka po na 100 sir ang puton. Mais lagi na siya mga mais. Butter na yung kamay, gatas na yun. Pure gid siya nga mais. Sa'yo pasabot sa GC. Sa unahan. Kaya una, bukira. Kung nagkrasal sa GC ko Pacific. Sa ito na rin, 1980. Wala. Bukura na. 1998 sir. Dili, 1990 soy. Dili, 90? Oh, 98. Kaya mo may Dili, 1990. Ayan, Kapag 1990. katatan isa simpak. Oh, Before pa na, kaya napong ko. Mas dyan mo. Hindi ka na daw ko siya takluba. Takluba, kasi dili sa iyang gulong. Nga, dili mo yan dalan. Ano yung siya? Pag kayo.